Hello guys, darang Sige, tindog mo, birthday tindog. Tindog tanan. Pungko. Sige. Basta permiro. Ayun, go. Mise. Sige na, sige na, sige na. Kanor mo hilak na kuturon kay kuan. Hello guys. Kamumuho. Kinaon. Laya naman sa ako sa Hello guys, darang Sige, tindog mo, birthday tindog. Tindog tanan. Ayun, pungko. Sige. Samahan sa anak Espiritu Santo. Lord, panalangini kining grasya nga ani sa mong atubangan nga celebrant birthday sa ika-32 katuig sa iyang pagkatao. Lord, unta kining grasya nga amo karong giatubang makahatag og kabaskog sa mong lawas makabusog. Panalangini sad ang nag-andam ning mga grasya nga niya sa mong atubangan. Lord, nga unta ang nag-birthday celebran napay daghang katuigan nga moabot sa iyang kinabuhi. Nga sunod tuig baboy na iyang ihawon. Kini akong gipangayo nga sa imong bugtong anak nga si Jesucristo nga among Ginoo. Kami among gipampo nga unta kaming tanan nga makakaon ining grasya magpasko kang among lawas. Kini tungod sa pag-andam nila ni Susit, Dunjon o sa iyang mga sakop. Praise the Lord Jesus. Amen. Salamat sa grasya. Ya, betul. Gina, mga unta. Kanta Oh, sa hina. mo, kanta. Kanta sa mo. Kanta. Oh, sige. Oh. Oh. Kanta ko. Kanta. Yung mga bata, gimana yun? Oh. Tasok. Dan. Prangan. Oh. Oh, pag hinay kay naidang sudan di mo karot. Oh, sige na. Oh, kau dia. Nil. Di pa ka Kagubo to mga maral. Sina. Oh, mahuman mo dia. Biar mo, dito mo. Dia na mo ay mo pas bato. Ay, liburing ba to? Oh, ah. Brantot. Oh, Sen, patuya ka ng sudan ha. Bisig na po mahurot ni parehang plantot. Bigyan ka lang, gara-gara plan, dali mahurot. Basta permiro. Ayun, go. Mise. Sige na. Kay diri daghan kay. Gina. Oh. Mise. Sige, ang unang makahurap taimnog Pepsi isa ka buok. Ay, Dali, bibanta ka be. Asa ka hurot? iso kayo tong tingo. Ano gay ta Sige, kaon mo. Baboy. Dali lang. Atutos ba? Ikaw i-appeal ba? Si Mama Telen. Ay, mo din. Bantay pa Si Ruel, wala lagi. Oh, lumadag kang kayo. Kakang anin ba kay simut sa Hala si Kanor mo hilak na kuturon kay kuan. Ay! Hoy! kanang dili bugnoy. Namay iro din ha, oy! Kay lagi siya sa dili iya. Sugod daon bigo ni inig ka mo tawa dili pininga na kay nagkahungit na inig. Kaumanay pud mo sa Sa man na siya. Gibira. Kuan biya to ni. Grabe ka ba. Kaon ko manok di ari kay Hello guys, kamumuho. Kinaon. laya naman siya ka ako sa tangag cream ba rin. Wala tong cream kay katulog. Kasi ang kasi siya na ano. Ay kan awon. Apa no tip? Muna mong kaon. Tambal ako sa mga dali. Sige, go!
Rots. Sige. Oh, depende sa inyo. Oh, tanawa. Oh. O, dara. Gana. Sige na, baby shark. Si Bugdong.